Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon ta nga magampo sa kalinaw, kahiusa sa tibuok kalibutan. Ang ato sang giampo kanunay nga unta mahunong na ning pandemic nga mihasol sa atong tibuok kalibutan. Ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors ug atong mga donors dinhi sa atong simbahan nga unta hatagan sa silas mga grasya nga ilang gikinahanglan. Karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mahitungod sa mga dili ninyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo. Apan ani ay akong huna-huna ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo, takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan ni ining panahuna, gihuna-huna ako nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siya bulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. Ug kung ang usa ka babay nga walay bana magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kasamok nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na moabot. Ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak, sa marag wala maghilak. Ang nagkatawa, sa marag wala magkatawa. Ang namalit, sa marag dili tag-iya sa ilang pinalit. Kadtong magnegosyo, sa marag wala magnegosyo. Kay kining kalibutan na karon, hapit na matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Pamati kanako anak kong babay, tanawa ug ipaabong ang imong dunggan. Pamati kanako anak kong babay, tanawa ug ipaabong ang imong dunggan. Pamati o anak kong babay ug tanawa, ipaabong ang imong dunggan. Hikalimti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan. Sa ingon gitinguha sa hari ang imong katahom, kay siya man ang imong Ginoo, ug kinahanglan simbahon mo siya. Pamati kanako anak kong babay, tanawa ug ipaabong ang imong dunggan. Hilabihan ka mahimayaon ang anak nga babay sa hari diha sa iyang pagsulod. Ang iyang sapot gisidsiran ug bulawan. Sa binuldahan nga sapot, gibayuhan siya ngadto sa hari. Nagsunod kaniya ang mga dalaga nga gidala ngadto kanimo. Pamati kanako anak kong babay, tanawa ug ipaabong ang imong dunggan. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay ug kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari.
Ang luna sa imong mga ginikanan, huptan sa imong mga anak. Himuon mo silang mga prinsipe sa tibuok nga yuta. Pamati ka nako, anak kong babay, tanawa o ipaabong ang imong dunggan. Alleluia, alleluia. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kalima. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an og miingon. Bulahan kamong mga kabus kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo malipay ra unya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot og magsalikway og magbugal-bugal kaninyo og magingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo og pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon nangatawa kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao kay mauusab kini gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si San Pablo sa unang pagbasa mga igsuon, naghisgot og katapusan sa kalibutan. Unsa may iyang gisulti, duol na o layo pa? Siya duol na. Kining kalibutan na karon hapit na matapos. Kanusa siya nisulti ni ana? Unsang mga tuiga? Hibaw mo? Awa mo kibaw? Wasa ko kibaw. Pero human na, mao'y pagkamatay ni Jesus. Siguro mga tuig 40 AD ba? Or mga 50 AD kay naglutos pa man ni siya sa mga sumusunod ni Jesus. Una pa siya na converter. Siguro mga year 40 siguro. Or mga year 50 or 60. Butang tala, mga year 60. Mga 30 katuig human namatay si Jesus. Niya una pa siya na converter. Niya karon isulti siyang hapit na matapos. Niya, pila naman katuig ang milabay pag humanyag sulti ani. Uh, 2020 minus butang talag 70. Pila na katuig? Oy, 1,960 na. Unya, ang sama na, mo din ay hapit di ay, nga niabot mag 1,900 katuig kapin. Ang sa may pasabot niya ng hapit, kay kining kalibutan na hapit na matapos. Ang sa may pasabot niya na, pa mo kasabot? Nakaingon ko siya, kamong mga minyo, pag kinabuhi mo nga murag di minyo, kamong mga ulitaw dalaga, ay na mo pag minyo. Kamong negosyante, huna-hunaa nga di mo negosyante. Kamong naibalay, huna-hunaa nga wa kay balay. Kamong naay gipalit, huna-hunaa nga wa mo'y pinalit. Kay kining kalibutan na hapit na matapos.
Yan, niabot mag 1,900 ka tuig, wa man tapos. Nanggawas man ning taga San Vicente Ferrer. Hasta ni Siano, ni gawas man pagka 1963. Nga naman ko nabi. Magyapon mo kasabot. Parihataan eh. Ang akong nasabtan, kamuno, muragi mo guway klaro. Ang nasabtan ako, mao kini. Pero di sa di siguro sakto ba ni? Ang imong kinabuhi karon hapit na matapos. Kana barong imong kinabuhi ba? Mao nay sakto. Huna-huna agyod kanunay nga hapit na ka matapos. Posible nga kanina lay katapusan nimong adlaw. Sakit man hando mo no, pero ato lang huna-huna, ato lang suwayan og recall. Wa man ko din hipaadto pag human gyud sa 40 taon ang mama. Pag human gyud sa pista dinhi sa tong tuiga steril. Kaning pagkamatay ni Francis ba? Pagkadisgrasya nila. 2016. Pag human gyud sa pista dinhi sa Abril, pagkaingon ugma na disgrasya. Di ba? Pag human man kuno tos pista din pagka-ugma gidayon, wa na. Nya, apil-apil pa to din ni Francis sa selebrasyon. Pagka-ugma gidayon. Adiha pa mga kuno to pagkakaadlawon, nang hipos-hipos pa man kuno to da ingos cafe. Manglakaw miron sa tawag niyang cafe. Ay mo adto miron ngadto, outing mi. Pagka mga alas sa tong oras, wa pa gani udto. Wa na, gidungog na. Niya ka mo ron, galingkon mo diya. Si Francis Rade mo'y angayan, ana. Ako ra baron, mulakaw ra sa kuiguman na toros buluon, patay. Why siguro karong hapon, na dumugo na. Uy, si Father. Bishop Chupilo Kamumot. Niatin pa to siya gathering nila ni Cardinal Vidal. Sa tunga gathering, niya kusuging uwan, sige pag-ingos Cardinal Vidal ko no. Ay lang sa lakaw bisya po kay kusog pa kayong uwan. Na ako'y misa, Your Eminence. Di pwede nga, mo, lakaw yun mi. Wada nga, tigduha ka oras, gidungog na, patay na si, na disgrasya, himatyo na, patay yun. Bishop Chupilo Kamumot. Obispo pa ito, buutan kay tanan, Santosono na karon, patay man gani. Nalabaw na mo. Mamatay mo, wa may mahitabo simbahan. Ako ani, patyon noon sa ko. Na, pag ani mahitabo, kay kisay mo bayad aning utang din Ingo, pag mo ayaw lang sa Lord, oy, kay nang dako ba ganing project Padresiano, sa ani pagka bayad. Ay kabalaka, naaman mo yung mga naaman tay mga benefactors, no? Nga di gyapon mo bayad. Mao na siya. Onya, sakto si San Pablo, kining kalibutan na, kay nag-address man siya sa sumusunod, pasabot, diha, in relation nato, isip individual person, kining kalibutan na hapit na matapos. Maunay hunaon. Unya ra ba, inig katapos na sa kalibutan, inig hukom, matod pa ni Kristo, diri sa Ebanghelyo ni San Lucas, mabali ra ba inig kahuman? Ang mga gigutom kuno karon busgo na dito atong sunod nga kalibutan. Kana kuno mga dato karon gutomo na idig sunod kalibutan. Kana kunong nagsigig katawa karon mahimo na magsigi na naghilak dito sa sunod kalibutan. Bulahan kuno ang naghilak karon kay lipayo na sila dito. Mo na kinahanglan ka mautang magkinabuhi. Mananglitan ron, ulitaw ka, niya naibog kag usa ka dalaga, niya naibog sa tusiya nimo, niya gusto lang yun ka, nga di mo magminyo, kay hapit na matapos ang kalibutan, maghilak yun mo. Di ba? Sakto, dili. Wamasad mo klaro. Maghilak, oy, kay emosyon ko na. Ana, pero pugni lang. Pugni. Inikamatay ninyo, magsige na mong katawa dito, sa buangan na langit kita sa atong pugong na.
O niya ro magsige mo premarital sex, kay di gyud kapugong, hala tiksanay dayon. Sa maglipay kita, lipay kita. Uy, hapit ra ba matapos atong kalibutan? Sa dato o man ka na padersyano, na lipay ta. Ana blab, sige yung premarital sex, sige gyud ditong sugal, siging inom, siging suyop. Dato o man ka nang siyano oy. Ana, amo na maglipay gyud, lipay. Aporting sa nahimo, mo kalit og kamatay. Makaingog may pagnaminaw ko father da. Isa nga nung niam sa dis father kuyog nato, siya otro sa nang maminaw. Gahilak sa day kay sige sang tigom skulikta la suod gus kulikta niya ingon man nga kamo mga dato alaot mo aperte sa di ito gatupat sa padersano niam lay kadim niya. Sorry kayo, igo ra ko ni sulti ato wa sa koy tumantuman. Yawa sa day kakapugong sa mao lagi tao ramang gud ay sa otro sa day kang buanga ka. Sige na, manhin na ta, sugba na tas kayo. Mao na ang bantayan na nato ang katapusan sa tong kalibutan. Ikaduhang meaning, posible pod nga sakto si San Pablo nga hapit na matapos ang kalibutan, usa na lang kaadlaw ang kuwang. Pagsulti niya to ban siya, usa na lang kaadlaw ang kuwang. Kay matod pa sa Book of Wisdom, ang usa kuno kaadlaw sa Ginoo libuan pa na katuig dinhis kalibutan. Ningon man ang ningon ang Book of Wisdom ba nga ang usa ka adlaw sa Ginoo libuan ka tuig dinhis kalibutan. Ang libuan ka tuig sa kalibutan usa ra na ka adlaw sa Ginoo. Awa mo kasabutan. Ang pasabot ba ang measure sa times Ginoo mingon ganin na siya usa na lang ka adlaw kuwang nimo patay na ka. Pasabot ana posible pa na moabot pa na siya og libuan ka tuig. Pero kanang sige na tog suko din ni ada napay kuano napay 1,000 years, napay 1 million years ay pagsaliga na kay usara na kaadlaw sa Ginoo. Mao na siya. Depende lang kung saan nato ni pag-view. Pero ang importante ang kabubuton sa Ginoo mo itong sundon. Matud pang San Pablo di man mo makasa kung magminyo gyud mo pero ayaw lang gyud tingali pangangkon. Sakto gito yang giingon, kamong naay balay, isipa nga wa mo'y balay. Aron ka ng mga way balay diha, kaya kay ninyong pasudlon. Nganong imo mang pasudlon, kay wa man ka mangangkon nga imo ning balay. Balay man is Ginoo. Nya kay ang Ginoo nag-ingon man, pasudla sa inyong balay ang way balay. Aw di, wa kay problema. Pero pangangkon nga naa jud kay balay, nya imo gid ang balay, mangigi naman kana. Di ba? Mangural naman ka, nya inikural na nimo, igihan na kay kastanan, no trespassing na, butangan din nimo dagko kay iro, beware of dogs. Dagko kay iro, inig-ana pa lang ato ng suspultahan ng iro, wow, sabay mo. Iro. Nya, makalangit ka na nimo. Di ba? Kamong mga minyo, isipa kuno nga di mo minyo, pasabot, ayaw kasilos sa imong asawa, ayaw kasilos sa imong bana, bisag mag-agbay-agbay panaglaing babae, ayaw kasilos. Isipa na lang nga di na nimo bana. Nyag mauli, isipa na sad nga bana. Ug di mauli, awa kay bana. Di ba? Niya, naon na ninyo pagunahon na. Kamong naay mga bana. Impierno gibuan na niyang kinabuhi. Mao na, oy, sakto. Aron mga tapos ta dinhi, pulos ta anak sa Ginoo, pulos ta managsuon, kamao na tang mopuyo og langit, nga way silusay, way angkunay, ang ato ra gyung angkonon nga mga anak tas Ginoo, mga managsuon. Wa tay ato kun wa ang Ginoo. Matud pa ni Mama Mary, sulugoon ra gyud ko sa Ginoo, I am nothing without the power of God. Wa ragyod ko, basura ragyod ko, kung wa ang Ginoo. Muna ka ng inyong balay, tanaw-tanawa na nakaron, na dili na inyo. Sige higi nagsulti mong kaugalingon, di ni akong balay. Ako bitaw diri, sige mong sulti sa akong kaugalingon, di ni akong simbahan, di ni akong parokya. Ana, haron ikaugma, ug mamatay ko, way problema. Di ba? Di ni ako. Kamu ay sad mong pangangkon. Unsa may atong iilis? Ato ning parokya. Iyan is Ginoo. Dili ato. Di ba? So ay na ninyo, una-una, igduol nimo sa imong bana, di ka nako bana.
Siya, di sa kanako asawa. Ana, di ba? Di gyud mo mag-away. Pero ingnon sa nimo pagsulti, hinatag kas Ginoo nako, isip bana. Hinatag sa kas Ginoo nako, isip asawa. Ang Ginoo gid mo nagbuot. Ana, no? Nya kung tuan na gani na silingan ka, tuan na sa gihatag ngadto sa Ginoo. Oh, ang Ginoo gyud po'y gabuot. Lord, ngano imo man tong gihatag dito sa sagdi lang gihuwaman ra to. Di balik ra to nimo sa pabalikon gid dito nimo diri. Sige, okay. Ana, no? Unya mag-uol yung gana. Oy, matud pa ni Job, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo rasad mo'y nagkuha. Daygon ang ngalan sa Ginoo. O magsige ra tagdaig sa Ginoo. O ana. Kauyon maka mo ani, sige manindog na ta. Mga igsoon sa dakong pagsalig ato karong pangayoon ngadto sa atong langitong Amahan ang iyang kaluoy ug grasya. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga kaobispuhan nga dili sila muhunong sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan kanila sa Ginoo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga namunuan sa kanasuran nga ilhon nila ang mga serbisyo nga gisangkap sa simbahan ug sa ingon tahuron nila ang iyang katungod ug kagawasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga matuuhon nga mitaliwan na nga maangko na nila ang himpit nga kaluwasan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom nga Dios, nasayod kami nga kun wala ka, wala kami mahimo. Busa dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag mo, nadawat na mo kini nga mo gihalad, ang panubino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapusnanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaak sa kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo hubalingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo, nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, og mitakod na sa daghang mga katawhan.
Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Ang ato lang buhaton una, ato yung isipon nga hapit na matapos ang atong kalibutan. Nya ang sunod, di kita mangangkon nga naatay ato ang tanan iya sa Ginoo. So padayon tang magampo sa ato dinhing mga trabaho nga magpadayon untas paglambo hantod pagkahuman. Iampo pud nato ang kadtong atong mga kaigsuonan nga nagpledge sa ilang mga donations nga ila na untang i-remit, no? Kay napamaydagan nga wa ma-remit. Ato lang sang iampo nga maayo ang ilang kinabuhi, way mga babag sa ilang pangandoy nga mutampo sa dinhi, masulbad ilang mga problema. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.